Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausap pa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Galacia Kapitulo 2, versikulo 21. Ang giingon diri, wala na ako giisip nga pakyas lamang ang grasya sa Ginoo. Tungod kay kun ang pagkamatarong maangkon pinaagi sa balaod, namatay di ay si Kristo sa kakawangan lamang. Galacia Kapitulo 2, versikulo 21. Ang panghunahuna nga ang kaluwasan maangko nato pinaagi sa atong maayong buhat, nakagamot na kaayo sa kinasuluran sa tanang katawhan. Bisan pa og kapila na kini alkontrahi, nagpatigbabaw gihapon kini sa kasing-kasing sa mga katawhan. Mao hinungdan nga anong determinado gayud kayo si Apostol Pablo nga papason kini sa panghunahuna sa mga tawo. Gani niadtong si Pedro nagdanghag ug murag midapig sa mga Judaizers nga nagtudlo nga kinahanglang tulion ang mga hintil aron sila maluwas. Maisugon kaayong gibadlong ni Pablo si Pedro atubangan sa daghang mga tawo. Nakigbiso gayod si Apostol Pablo sa pagtudlo nga ang kaluwasan maangkon lamang tungod sa grasya sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo nga bugtong Dios ug manluluwas. Gipakigbatukan ni Pablo ang tanang pagtulunan sa kaluwasan pinaagi sa pagtuman sa balaod. Klaro kayong gitudlo sa Biblia nga ang makasasala pagaisipon lamang nga matarong atubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo. Ang giingon sa Efeso Kapitulo 2 versikulo 8, ang giingon diri, kay tungod sa grasya na luwas kamo pinaagi sa pagtuo, dili kini gikan sa inyong kaugalingon, kundili gasa kini sa Dios. Ang grasya, gihatag kini sa Dios nga libre. Apan mga kahigalaan, ang sipyat nga pagtulunan nga ang tao maluwas kuno pinaagi sa maayong buhat, sa tinuod lang, murag yun og tinuod. Mura og logical kaayo kini tungod kay mudangat kuno kini sa tulid nga pamatasan. Samtang ang doktrina kuno nga ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo, dautan kuno ang mahimong resulta niini. Kay ang tao kuno magpakadautan na lang. Anyway, luwas naman kuno siya. Sa teorya murag tinuod kini, pero sa actual gayod nga resulta sumala sa napamatud-an na sa nanglabay ang mga nagbaton sa pagtuo nga ang tao maluwas pinaagi sa iyang maayong buhat, mauhinuon ang nagkinabuhi diha sa pagpakasala. Samtang ang nagbaton sa pagtuo nga ang tao maluwas pinaagi lamang sa pagsalig kang Kristo, mauhinuon ang nagadangat sa balaan nga kinabuhi, bisan pa sa pinakadautan nga makasasala nga nahimong magtotoo. Mao kana ang tinuod nga actual nga nahitabo sa kasaysayan sa kalibutan. Ang tanang nagkinabuhi og balaan og Dios noon nga kinabuhi, mao ang mga tawo nga andam nga mukumpisal
nga ang hinungdan sa ilang kadasig sa pagkinabuhing balaan nagagikan sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Ikatingala pa ba kini? Asa man ka makakita og tawo nga nagkinabuhing balaan nga magpasigarbo sa iyang maayong binuhatan. Ang self-righteousness o pagkamatarong sa kaugalingong pananaw, natural gayod kanatong mga makasasala. Ug alang kanako mga kahigalaan, mao kini ang pinaka-ingredient sa tanang kulto nga relihiyon. Ang tanang kulto nga relihiyon nagtudlo nga ang kaluwasan maangkon pinaagi sa maayong buhat usbon ko. Ang tanang kulto nga relihiyon nagtudlo nga ang kaluwasan maangkon pinaagi sa maayong buhat. So ang mga tao devoted kaayo nga musimba sa Dios, mupaanto sa iyang lawas, magpenitensya, magpuasa, ug bisag unsay iyang kinahanglan kunong buhaton aron lamang makapuntos alang sa iyang kaluwasan. Ang pinakadakong grupo sa tibuok kalibutan consistent gayod hangtod karon sa pagtudlo nga ang kaluwasan maangkon pinaagi sa self-denial, penitensya, pagpangadji, mga sakramento ug uban pang mga tulumanon nga pagabuhaton sa tao aron lamang sila maluwas. Bisag asa ka pa padulong, ang natural nga relihiyon sa mga makasasala mao ang pag-angkon sa kaluwasan pinaagi sa maayong binuhatan. Lisod kaayong tangtangon kining maong pagtulunan, instinct na kini sa kasing-kasing sa mga katawhan. Kining maong sipyat nga pagtulunan mga kaigsuunan namugna gumikan sa pagkaignorante sa mga tao. Pagkaignorante mahitungod sa balaod sa Dios ug pagkaignorante mahitungod sa tinuod nga kahulugan sa pagkabalaan. Kung nasayod lang unta sila nga ang hugawng hunahuna, bisan ang hugawng hunahuna, laway nga hunahuna, paglapas na diay sa balaod. Ug nga ang paglapas bisan sa usa lamang kabahin sa balaod, pagsupak na diay sa tanang bahin sa balaod. Sumala sa giingon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nga nagaingon nga kung supako nimo ang usa ka bahin lamang sa balaod, bisan pag natuman nimo ang uban, nakasupak ka na sa tanan. Kung nasabtan ka na sa mga tao mga kaigsunan, makumbinsi gayod unta sila dayon nga imposible gayod nga maangkon sa mga nakasupak na sa balaod sa Dios ang pagkamatarong atubangan sa Ginoo pinaagi sa balaod. Kining maong self-confidence o pagsalig sa kaugalingon namugna usab pinaagi sa wicked unbelief o pagkawalay pagtuo tungod kay pinaagi sa pagpasigarbo niya sa iyang kaugalingon. Ang tawo dili mutuo ug musalig sa Ginoo. Apan sukwahi kini kaayo sa giingon sa atong teksto ning takna sa kahaponon nga walay tawo nga isipon nga matarong atubangan sa Ginoo pinaagi sa iyang pagtuman sa balaod. Apan subo nga pamalandungon nga ang mga tawo naningkamot nga isipon silang matarong atubangan sa Ginoo pinaagi sa ilang kaugalingong pagkabuutan. Apan ang self-righteousness o pagkamatarong sa kaugalingong pananaw dautan gayud kaayo tungod kay gipakagaan niini ang sala. Naghisgot kini og merito sa kaso sa tawo nga nakasupak na ug nang hinambog kini sa pagkamaayo sa tawong nahulog na sa kasalaanan ug pagkadautan. Gipakagaan niini ang mga jutayng mga sipyat, gagmayng kapakyasan, gagmayng mga pagsupak. Giisip niini nga baliwalaon ra sa Ginoo ang mga gagmayng mga sala. Sa laing bahin, ang doktrina sa kaluwasan pinaagi sa maayong buhat, walay bisag usa ka pulong nga paghupay alang sa mga makasasala. Gihimo hinuon ining hambugiro ang mga buutan kuno, samtang ang badlungon walay paglaom. Kining maong pagtulunan walay imbitasyon sa mga makasasala tungod kay wala man kini nagtudlo mahitungod sa kaluoy sa Dios. Kung ang kaluwasan maangkon pinaagi sa pagtuman sa balaod, unsa pa may paglaom sa mga guilty. Kining doktrinaha nga walay kaluoy nagasira sa pultahan sa paglaom ug nagapahimong garbuso sa mga gibuutanan kaayo sa ilang pamati sa ilang kaugalingon nga nagaingon, salamat kay dili ako dautan susama sa uban. Ang hilabihan gayod nga pagkahakog niining maong doktrinaha ang nagakondinar niini ingon nga dautan kaayo tungod kay gibayaw niini ang kaugalingon.
Kung ang tao nagtuo nga maluwas siya pinaagi sa iyang maayong binuhatan, iyang gibayaw ang dignidad sa tawhanong kinaiyahan. Kung sa pamati niya, relihiyoso kaayo siya ug buutan kaayo siya, iyang gi-congratulate ang iyang kaugalingon ingon nga takos atubangan sa Dios. Kini nga attitude mga kahigalaan dulumtanan kaayo atubangan sa Dios. Sapagkat tinuod lang ang dawaton sa Dios ang mga mapainobsanon nga kasing-kasing ug dili ang mga mapasigarbuhon. Mga kaigsuunan, unsa may atong ikapasigarbo sa atong kaugalingon? Di ba ang tanang pagpasigarbo bakak man? Mura ra kini og ikog sa pikak. Kung nakakita mo og pikak, ang ikog sa pikak sobra ra kaayo kalapad. Apan ang iyang lawas gamay ra kaayo ikumparar sa iyang ikog ug ang pikak simbolo kana sa pagkahambugiro sa mga tao. Hinaot nga luwason kita sa Ginoo gikan sa pagpataas sa atong kaugalingon. Apan dili kita maluwas gikan niini kung kuptan pagihapon nato ang doktrina sa kaluwasan pinaagi sa maayong binuhatan. Adunay tulo ka punto sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang duha ka krimen pakawalay bili, gireject, gibalibaran o giisip nga walay pulos. Karon ang naglaom nga maluwas siya pinaagi sa iyang kaugalingong pagkamatarong, nagasalikway sa grasya o libre nga pabor sa Ginoo. Nagaisip niini nga walay pulos ug niana nga pamaagi nagaisip niini nga pakyas. Tataw gayud kaayo nga kung ang pagkamatarong mabatunan pinaagi sa balaod, ang grasya sa Dios wala nagikinahanglan. Kung maluwas kita pinaagi sa atong kaugalingong merito, nanginahanglan pa ba kita og grasya sa Ginoo? No. Nanginahanglan kita og hustisya, apan wala gayud kita nanginahanglan og kaluoy sa Dios. Kung makatuman kita sa balaod ug makaangkon nga dawaton kita sa Dios tungod kay buutan ta, tataw gayud kaayo nga wala nato gikinahanglan ang kaluoy sa Dios. Walay pulos ang grasya kung ang merito ang basihan sa kaluwasan. Ang tao nga moatubang sa korte nga adunay klaro kaayo nga ebidensya nga siya walay sala, dili man mangayo og kaluoy gikan sa huwes. Dili siya mangayo og kaluoy gikan sa judge. Ang iyang isinggit nga mahatagan siya og hustisya. Kung taniyagan siya og kaluoy gikan sa judge, mainsulto hinuon siya. No, ang iyang isulti mao kini, hatagi ko og hustisya. Ihatag kanako ang akong katungod ug bold kaayo siyang mubarog alang sa iyang katungod. Apan kung siya makabati nga ang balaod nagkondinar kaniya tungod kay klaro kaayo nga nakasupak siya niini, diha na siya magpakiluoy. Walay tawo nga musugyot sa inosente nga magpakiluoy. Muingon hinuon kita nga ipaglaban mo ang iyong karapatan, pakigbisugi ang imong katungod. Mao nga nakaingon ko nga kung ang tao nagtuo nga pinaagi sa pagtuman sa balaod o pag-perform og mga relihiyosong seremonyas o tulumanon, madawat siya sa Dios, iyang giisip nga walay pulos ang grasya sa Ginoo. Di ba klaro kaayo nga krimen kining maong doktrinaha at tubangan sa Dios? Kinahanglang masabtan ninyo mga kahigalaan nga ang grasya sa Ginoo dili gayud pwedeng isagol sa merito sa tao. Sama sa lana og tubig nga dili pwedeng isagol, ang tawhanong merito ug ang langitnong kaluoy dili usab pwedeng isagol. Ang giingon ni Pablo sa Roma kapitulo 11 bersikulo 6, ang giingon diri, gipasikad sa Dios sa iyang kaluoy ang iyang pagpili kanila, dili sa ilang buhat. Kay kung gipasikad pa ang iyang pagpili sa ilang buhat, ang iyang kaluoy dili na tinuod nga kaluoy. So di ba klaro kaayo? It's either maangkon nimo ang kaluwasan tungod kay takos ka niini, kay buutan ka man, or gihatag kini sa Dios kanimo bisan pa og dili ikaw takos niini. Mo ni grasya. It's either dawaton nimo ang kaluwasan gikan sa Dios ingon nga premyo nimo gumikan kay buutan ka, or ingon nga grasya ug kaluoy sa Dios. Dili pwedeng isagol ang duha. Ang yanong donasyon o pabor dili mahimong pagaisipon nga premyo o personal nga katakos. Imposibleng isagol ang duha. Ang pagsalig sa atong kaugalingong binuhatan nagapakgang sa tanang paglaom sa kaluwasan pinaagi sa grasya. Mao nga gipakawalay pulos niini ang grasya sa Ginoo. Dugang pa, kung ang tao magwali mahitungod sa mga buhat sa tao,
sa ilang pag-antos, pagbati o emosyon ingon nga basihan sa kaluwasan, ilang gipalayo ang makasasala gikan sa pagsalig kang Kristo tungod kay hangtod nga ang tawo magsalig sa iyang kaugalingon, dili gayon siya mosalig sa manunubos nga si Hesukristo. Bisag ka usa ka libo ka pa kahigayon nga muwali sa tawong nagsalig sa iyang kaugalingon, hangtod nga anaa paghihapoy na habilin nga pagsalig niya sa iyang kaugalingon, dili gayud niya dawaton ang libre nga kapasayloan ug pagtubos pinaagi sa dugo ni Kristo nga giula niya didto sa cross sa Kalbaryo. Kining paglaom nga maluwas pinaagi sa atong kaugalingong pagkamatarong nagkawat sa kahimayaan sa Ginoo. Mura og atong giingon nga wala ko nang inahanglan sa grasya, wala ko nang inahanglan sa libre nga pabor. Kini nga self-righteous nga paglaom nagapapas sa kahimayaan sa Dios. Tungod kay klaro kaayo nga kung ang tawo maluwas pinaagi sa iyang maayong buhat, natural lamang ang iyang kaugalingon ang iyang mahimaya. Apan kung ang tawo maluwas lamang pinaagi sa libre nga grasya sa Dios, pinaagi sa libre nga gasa sa Dios, ang Ginoo lamang gayod ang mahimaya. Alaot katong mga nagtudlo sa usa ka doktrina nga nagtangtang sa korona gikan sa ulo sa atong labang Dios nga makagagahom ug nagpakaulaw sa trono sa iyang himaya. Hinaot nga tabangan kita sa Dios nga makahiling kawas gikan niini nga krimen. Ang ikaduhang dako nga krimen nga mabuhat sa pagpakamatarong sa kaugalingong pagpaningkamot mao nga gipakawalay pulos niini ang kamatayon ni Hesukristo. Klaro gayud kaayo kini. Kung ang kaluwasan maangkon pinaagi sa mga buhat sa balaod, nganong namatay pa man si Jesus aron sa pagluwas kanato. Sumura og gausik-usik lang si Jesus og panahon og pag-antos didto sa krus. Kung wala ra di ay kadtoy pulos. Tungod kay maluwas man di ay kita pinaagi sa atong maayong binuhatan. Ngilngig kaayo ni nga pagtulunan mga kahigalaan, apan daghan ang nagakupot niini. Ang mga nagaingon nga ang kamatayon ni Kristo kabahin lamang sa atong kaluwasan, pero kinahanglang bubuhat paghihapon sila aron makumpleto ang kaluwasan. Klaro kaayo nga nagtuo nga partially effective lamang ang dugo ni Jesus. Pero sa tinuod lang, dili gayud ay epektibo ang dugo ni Jesus sa paghuga sa sala, kay kinahanglan pa mangdugangan nila sa ilang maayong buhat ang dugo ni Jesus. So kung partial ra di ay nga manunubos si Jesus, dili gayud siya ang manunubos. Mao kana ang pagtulunan sa penitensya ug sa purgatorio. Kulang ang pag-antos ni Jesus, mao nga kinahanglan patang magpenitensya o mag-antos sa purgatorio aron kita maluwas. So katong gisinggit ni Kristo didto sa krus nga natapos na, it is finished, sipiat de ito. Kay dili day kumpleto ang pag-antos ni Jesus, kay kinahanglan pang dugangan sa atong mga pagpenitensya ug pag-antos sa purgatorio o mga indulhensya. Usa ka dakong pagpasipala sa kamatayon ni Kristo kini nga pagtulunan mga kaigsuonan. Dako kaayo kining sala batok sa matag persona sa balaang Trinidad. Sala kini batok sa Dios Amahan. Dili di ay siya manggialamon niadtong iyang gitakda nga ang iyang anak mag-antos didto sa krus kung maluwas raman di ay ang tao pinaagi sa iyang maayong buhat. Salapod kini batok sa Dios nga anak nga si Hesukristo. Muingon ka nga ang pagtubos mabayran pinaagi sa imong maayong buhat. So wala di ay pulos ang pagpaula ni Kristo sa iyang dugo aron sa pagtubos sa mga makasasala nga susama kanimo ug kanako. Sala usab kini batok sa balaang espiritu tungod kay ang balaang espiritu man ang nagsaksi mahitungod sa mahimayaong pagkahingpit ug sa dili mapildi nga gahom sa gibuhat nga pagtubos ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo ug alaot ang nagasalikway sa pagsaksi sa balaang espiritu. Igo na ang mga nabatbat nako mahitungod sa krimen nga mabuhat sa tawo kung magsalig siya sa iyang kaugalingong pagkamaayo alang sa iyang kaluwasan. Karon sa ikaduhang punto, akong ipakita kaninyo nga kining duha ka mga krimen ginabuhat kini sa daghan kaayong mga tawo. Ug nahadlok ko nga ginabuhat usab kini sa daghang mga naminaw kanako niining taknaa. Kinahanglang susihon sa matag usa ang iyang kaugalingon aron masuta kung kining tinunglo
nga mga butang makaplagan sa iyang kinasuluran. Kung makaplagan niya kini, hinaot nga mutawag siya sa Dios aron matangtang kini. Alang sa mga nag-isip nga gamay o gaan nga butang lamang ang ebanghelyo, wala lang mo masayod nga nabuhat na di ay ninyo kini nga krimen. Unsa? Gamayng butang lamang ang ebanghelyo, mas importante pa ninyo ang kwarta ug kabtangan ug negosyo kaysa ebanghelyo. Ang maluwas pinaagi sa dugo ni Jesus, dili importante alang kanimo, kay mas importante pa ang mga temporaryong butang ni ining kalibutana. Usa-usab kini kadakong pagpasipala sa grasya sa Ginoo. Ang lain usab nga grupo sa mga tawo nga nakabuhat ni ining maong krimen, mao kadtong wala gayoy nabati nga guilt o pagkasad-an sa ilang kasing-kasing. Gibuutanan kaayo sila sa ilang kaugalingon. Perhaps nindot kaayo ang ilang kinaiya, maghihinatagon, maayuhon, ug nagtuo sila nga kining mga nindot nga pamatasan mao ang makaluwas nila. Daghan kayong mga tawo nga maayo kaayo og batasan, apan usa lamang ang kulang kanila, dili sila conscious nga makasasala dahil sila atubangan sa Ginoo. Giisip nila ang ilang kaugalingon ingon nga mas buutan pa kaysa uban. Well, posible nga mas buutan pa sila kaysa uban. Apan wala pa ba gihapon nimo makita higala nga kung magsalig ka sa imong pagkabuutan, imong gipakawalay pulos ang grasya sa Ginoo. Ang himsog wala nang hinahanglan og doktor. Ang mga masakiton lamang ang nanginahanglan og mananambal. Therefore, wala ka nang hinahanglan sa kamatayon ni Jesus tungod kay sa imong opinyon, wala man ka nakabuhat og salaod nga takos sa silot sa kamatayon. So unsa pa man ang gikinahanglan nimo sa kamatayon ni Jesus? Buutan man pud ka. Dili man ka abusado, dili ka kriminal, so okay ka atubangan sa Ginoo. Apan higala, ang imong pagpasigarbo sa imong kaugalingon usa ka na kapag pamatuod nga dautan gayon ikaw, tungod kay ang garbo usa ka dakong sala at tubangan sa Dios. Ang giingon sa Biblia, God resists the proud but gives grace to the humble. Hinaot nga luwason ka sa Ginoo gikan niining dako nga garbo. Unsa man ang tinuod nga ebanghelyo? Mao kini ang pangutana, unsa man ang tinuod nga ebanghelyo? Ang tinuod nga ebanghelyo mao kini: higala ikaw sad-an, ikaw makasasala. Wala kay mahimo aron mapapas ang imong sala tubangan sa Ginoo. Sa laktod nga pagkaistorya, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Kung ang imong kasalaanan dili mapasaylo pinaagi sa paglihok sa labawng grasya sa Dios, ug dili pinaagi sa bisag unsa nga anaa kanimo, dili gayud ikaw maluwas. Kinahanglang maangkon mo ang libre nga grasya sa Dios. Tungod kay si Kristo namatay, ug wala nay laing rason sa iyang kamatayon gawas lamang sa pagtubos sa mga makasasala. Ug ang pamaagi aron maangkon mo ang grasya sa Dios, mao lamang ang pagtuo ug pagsalig kang Hesus. Ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Usbon ko, ang bugtong pamaagi aron maangkon mo ang grasya sa Dios, mao lamang ang pagtuo ug pagsalig kang Hesus. Ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, kay pinaagi sa grasya na luwas kamo, pinaagi sa pagtuo, dili kini gikan sa inyong kaugalingon kundi gasa kini sa Dios. Dili kini pinaagi sa inyong maayong binuhatan aron walay bisag usa nga makapasigarbo. Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9. Pinaagi sa pagtuo lamang kang Hesus, maangkon mo ang tibuok nga kapasayloan. Mao kini ang putling ebanghelyo mga kahigalaan. Wala nay lain pa. So kung dunay magtudlo nga maluwas ka pinaagi sa imong maayong binuhatan, pinaagi sa pagpenitensya, pinaagi sa mga pagpangadji, pinaagi sa paganto sa purgatorio, dili ka na tinuod nga ebanghelyo, pagpasipala ka na sa kamatayon ni Kristo nga kumpleto na nga makaluwas ug makapasaylo sa tanan nimong kasalanan. Sa akong ikatulong punto, mag-express ako sa akong kumpiyansa nga ang mga tinuod nga magtotoo dili gayud guilty niini nga krimen. Sa iyang kinasuluran, nasila gayud siya niini nga krimen sa paghimong walay pulos sa grasya sa Ginoo. Una sa tanan, walay magtotoo ni Kristo nga makaantos nga ang grasya sa Ginoo mahimong walay pulos.
Mao nga ang pangutana sa mga naminaw nato karon mao kini, nagsalig ka ba sa grasya sa Dios lamang? Or in some measure, nagsalig pud ikaw sa imong kaugalingon? Moingog nagsalig pud ka sa grasya pero nagsalig pud ikaw sa imong kaugalingon. Nagsalig ka ba bisan og jutay lamang kaayo sa imong pagbati, sa imong pagkamatinud-anon, sa imong maayong buhat? O kung tinuod ka nga magtutuo kang Kristo, dili gayud ikaw musalig sa imong kaugalingon bisag jutay lamang. Adto lamang gayud ikaw musalig kang Hesukristo ug wala nay lain. Bisan sa akong kaugalingon mga kaigsuonan, dili jud ko musalig sa akong pagwali sa simbahan ug sa kahanginan diri sa radyo aron ko maluwas. No. Ang akong pagsalig lamang anaa gayud sa bugtong manunubos nga si Hesukristo. Ang atong maayong buhat bunga lamang kini sa kaluwasan nga atong nadawat nga libre. Ang tinuod usab nga magtutuo dili guilty sa ikaduhang krimen kadtong gipakawalay pulos ang kamatayon ni Hesukristo. No, no, no. Nagsalig ang tinuod nga magtutuo sa kamatayon ni Kristo. Ang iyang confidence anaa lamang sa substitutionary death of Christ. Ang kamatayon ug pagkabanhaw mao ang tuburan sa atong paglaom sa tinuod nga kaluwasan. Usbon ko, ang kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus mao ang tinubdan sa atong paglaom sa tinuod nga kaluwasan. Kalipay nato nga kuptan ang duha kadakong prinsipyo. Unsa man kining duha kadakong prinsipyo? Una, ang grasya sa Ginoo dili gayod mapakyas. Ug ikaduha, dili usab mapakyas ang kamatayon ni Jesus. Ang grasya sa Dios dili gayod pakyas. Ang walay katapusang tumong sa Dios sa pagluwas sa mga makasasala pinaagi kang Kristo matuman gayod. Ang sakripisyo ni Kristo epektibo gayod. Ang mga musalig kaniya sumala sa giingon sa Biblia, maluwas gayod ug makaangkon og kinabuhing dayon. Walay kapakyasan, bisag asa nga punto sa plano sa Ginoo. Ang grasya sa Ginoo igo na, dalaygon ang iyang ngalan. Karon mga kahigalaan, unsa pa may imong gipaabot? Undangin na og salig ang imong kaugalingon. Ayaw og insultuha ang grasya sa Dios ug ang iyang kamatayon. Hinuon, paghinulsol sa imong sala sa garbusong pagsalig nimo sa imong kaugalingong pagkamaayo ug ibalhin ang imong pagsalig nganha kang Hesus lamang alang sa imong kaluwasan. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.